everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Ay! Hoy! Ay! Uy! Kisa ba ni nanuktok? Ay! Ay! Ano ko ba? Ala! Ay! Ang ako man din ni public enemy number 1. Ay! Kisa ba ituyo? Ani ba ka sa'yo? Saba! Ngano? Kaligo! Pag-ilis! Kay doon na tayo lakaw. Unsa? Samanta? Ayaw na pangutaan na diha. Lihok na. Kaligo na. Ug pag-ilis ug darong. Kanang dili ko mauwaw nga makikuyog mo ha. Ay. Hilason yung manultin tawana ay. Ganahan gini siya mapasakit ako ay. Kabuntag sa'yo. Sige lang Rickson. Makabahos na magikunin mo ba? Tita! Ay naman si Rickson. Nang sa mga Layla, ano bang nakabuang ka man? Manlakaw mo gud mi. Unya, iya kong gipadali-dali. O, gasa naman sab mo? Ambot. Puman siya musulti asa ko niya dadon. Banagang dako. Kapurma gud nimo. Sexy ka man kayo na ng leggings nga mong gisulob, Layla. Na, order man mayor. Asulubon man kuno ko niya tarong. Kanang tarong yung kaayo pagkapurma. Kanang di siya mauwa makikoy dako. Layla, kung asa ka man dadon yan ng Rexon, pahibaw ako ha. Wa ba sa di siya musulti nimo kung asa ko niya dadon, tita? Wa, Layla. Pero ayaw lang ang kumpiyansa niya ng Rexon. Kay lain paghihapon ang buot ni anak nimo. Aw, katilaw mong ginisas kung kumo ba? Basta binuangan ko niya. Ayaw lang git pagkumpiyansa. Oh. Layla! Anong wa pa magamugawas? Nanabitaw ko sa sala. Gawas naman gunigod. Rexon, asa mo man dada si Layla? Sa doktor tita. Oh. Dali na, Layla! Rickson, mag-unsam tas doktor. Ayaw pagsaba diha. Ay, nasa taan eh. Tabagaon ako ba? Kisa may mapadoktor. Ako o ikaw? Ikaw. Ha? Pero, sekreto ni. Ha? Sikreto? Uy. Ikaduha na ni na to sikreto ha? Ang una, ang kiss. Kalimte ang case. Kay dili na ni mausab. Kibaw ko uy. Anong sige wag hiskot anang case? Kay... Kay unsa, ha? Kining, Rickson. Ngano ka mipilit man ni sa akong abil, no? Ha? Kagahapon na ko nimo gihagkan sa lips. Unya, gikan gabi hangtod karon. Nakatuog na lang ko. Unya, nakaligo na lang. Pero murag anong, ngano na pa manggihapon nimo lips sa akong lips? Oo niya. Unsa may imong gibati ana? Unsa ka? May agik-ik mong ito diha. Unsa gibati ni mo? Di ko musulti, oy. Amaw. Amaw din ang di ko musulti. Secret lang ni nako, oy. Pero, gihagkan mo ka ni Bimbo. Aping ramanggod to. O bisan maminyo pa mi. Di ko pa kiss niya sa akong lips, oy. Unsa? Nga mo gano'n? Wa lang. Di lang ko ganahan. Dili ka ganahan sa iyong lips? Dili. Pero, makigminyo ko niya. Husto na. Diyan ta masulti ana. Ay napagtingo ka. Nga naman, bati kong tingog o di ka ganahang mamati.
Oops, nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Basta. Ay napagsulti. Kalain. Pero, ngano mo ito matag doktor? Gawa man ko'y gibating sakit diri. Ipa-check up like ka ni Tito. Kung wa ba kay sakit bisan gamay. Mao ba? Ug hilom na. Ay na kong pakutan Okay. Sus, kapuya din na mapacheck up tas tanan, uy. Dugay man di ta mahuman, anak. Ay, sorry. Di man di ko nimo patingugon, no? Pero, gutom naman. Sa ganahan mong kanon. Kanang ganahan mong kanon. May mo magdili ka magagad ako? Oh, kalain. Kung dili ta kaagdon, masuko ka. Unya ko ni kayo akong pabuton, masuko lang gyapon ka. Ha? Libuga sa nimo ikasulti, oy, Rexon. Kataas ba ni mo glitan niya, Layla? Di pangutan na raman ka kung unsay gusto ni mo kanon. Unya, kay mitubag naman ko nimo nga, ang gusto nimo kanon, man gusto na akong kanon. Sa pa may gusto nimo? Grabe sa kay kaoy. Ako ba no, naglabad na ba ako nimo? Ano magyug ka? Ano awayin magyug ko nimo? Una lang utak ka musugot nga, ubanan ko nimo papacheck up sa doktor. Aron dili ko makagubaan ng imong adlaw. Nanganad lang kada. Wala ba ako kasabot sa una ko mapawinoyo ni Buhay. Gipagustuhan na ta kasi mo gusto. Gisugot na ganina ko si Bimbo malipay ka. Sa puto lang gihapon ka. Panyo? Ilay mo suko na sa kahang ako na mabulingan. Yung muna na. Be! Gusto na di mo ngayon na Rixon ay. Limang ka masabot. Natuwa ka nalipay ko na dato kunuhay ko. Matahon no. Di mo ko na ako kwarta. Oh, tinuod ang hudam-gus kinabuhis pobre pa kay ko. Pero wasa ko magdamgo makasugat kong tao nga panas ni mo kabato o kasing-kasing. Hilom na. Palang giunsa ti ka diha. Unsa magya ko buhaton? Aron imo ko irespeto sama sa tao. Sultihin na lang ko ano dili na kasaputon. Kung di yung kagandang mo tanaw sa unaong, sa'yo na kay sulba na na, oy. Anong kuha mo kasi mo cellphone? Sama din yung cellphone, hindi gamiton. Sabay mo tawagan. Hello pa, kumusta? Sorry pa nga. Karon ba ko makatawag mo? Ako, serious na akong tuyo. Kinahanglang mangandam na mo si mama. Kaya magminyo na ko. Oo pa, magminyo na ko. O kinahanglang mularga mo dere. Kaya ron sa ingon, may lailan niyo ang maabot ko pa nga sa unon. Yes pa. Magminyo na ang inyong badlungon. Sama sa ni siya, oy, busy man. Kitsa may mong gitawagan. Si Bimbo! Gimingaw na kasi mong uyab. Kinala mo human na ni imong kaguol nga magtanaw sa kunaong. Samtang makakita pa ko nimo. Sa puton gid ko, Layla. Mamabitaw nga kung tawagan si Bimbo. Ano mo sa ni siya, oy, busy man. Sabay tuyo ni mo ni Bimbo. Tubag na. Hello, babe? Nanawag ka? Bimbo, makita ta. Kay sabutan na nato itong kasal. Unsa? Magpakasal na ka na ako, Layla? O Bimbo, dawato na nakuha tanyag di mong kasal. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!